Dalay ko ng atong buhing nga Diyos. Kumusta? Ang kauswagan ngayon may pasinati sa Diyos sa mga katawan nga magmatinod-anon sa pagpangalagad kaniya. Kapuhan ko karon, ikadawalin ako na ikamay na gimi. Gimingaw ako sa uban nato mag-igsuunan. Magsalamat sa Ginoo nga niataron nagkausap sa pagsimba nato sa atong buhing nga Diyos. Tungod kay ato milabay nga mga bulan, tuig, nabahin man ang atong simba. Gimingaw na ko ni magwali pag daghang tawo. Sa dili pa moawit sa pagparas tong Ginoo. Sa panahon sa akong kalistan, sa panahon sa akong mga problema, abi ko walay kadangpan, abi ko walay kasumbaran, apan nanaagay kamitabang. Usang dayon ko ikaw, O Diyos, ihalad ko ang kinabuhi ko. Ikaw ibaylo sa mga butang ning kalibutan, kay maayo ka man. Sa panahon sa akong kawalan, sa panahon sa akong panghinahanglan, abi ko walay kadampan, abi ko walay kasumbaran, apan anaa ka kamitabang. Usang dayon ko ikaw, O Diyos, ihalad ko ang kinabuhi ko. Ikaw ibaylo sa mga butang ning kalibutan, kay maayo ka man. Usang dayon ko ikaw, O Diyos, ihalad ko ang kinabuhi ko. Ikaw ibaylo sa mga butang ning kalibutan, kay maayo ka man. Kay maayo ka man. Kay maayo ka man. Maayo kayo ang atong Ginoong Diyos. Siya magasumbat sa atong problema. Motabang siya. Bisan sa imong mga kalisod, mga balatian, na ang Diyos nga motabang sa imong kinabuhi. Kini nga mong awit o sa kini nga pagpamatuod, pagtestimony, kung unsa kaayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Manindog tagi pagtahon sa mananong pulong, nga atong mabasa dinhi sa basahon sa panultihon o proverbio, Kapitulo 12, versikulo 22. Gingon dinhi, gikasilagan sa Ginoo ang mga bakakon, apan gikahimot aniya ang matinud-anon. Magampo talang nini. Amahan mo lang ito, Diyos kabalaan. Niya kami karon magtuon sa mamalandong sa imong pulong. Apliya mo makasing-kasing karon ang damag gini. Nga kini may mong kapugsan gini. Aron nga kini, O Diyos, dili mo labay nga kawang. Mangliw ka karon sa mong kinabuhi, magatod ka sa milagro, kaayuhan ng man sa mga panalangin. Dihog akong imong alagad nga magpaambit nini. Kaya wala ko'y mahimo, O Diyos, kung wala ka. Amahan dalaygon ka, suway katapusan, salamat sa imong pagkamaayo.
Sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan mag-ingon. Amen. Kapanglingkod ang tanan. Ang atong mensahe karon kini giuluhan kasilag o kahimuot sa Dios. Dunay mga tao nga ikasilagan sa Dios ug dunay say mga tao nga gikahimutan sa Dios. Sa imong kinabuhi kung papilion ka, unsa may imong pilion? Kanang kasilagan ka sa Dios o kanang kahimutan ka sa Dios? Mopili gyud ta nga ang Ginoong Dios mahimuot o malipay sa atong kinabuhi. Kay kung ang Dios malipay, na diha ang tanan nga pagkamaayo sa Dios nga iya ibubo sa atong kinabuhi. Basta kay kita iya kahimutan. Muna nga nindot kayo, may kag ako, kahimutan gyud sa Dios. Di kita mopili nga nakasilagan ta sa Dios. Pero subo pamalandungon, makakulhuna-hunaon, nga dagha mataw gusto kahimutan sa Dios pero nagbuhat sa mga gikasilagan sa Dios. Mao na nga sa atong kinabuhi, kinahanglan gyud nga i-focus ato ang atong kinabuhi sa tinud-anay kayo nga pagpangalagad. Aron nga ikaw ako kitang tanan dili kasilagan kun dili kitang tanan kahimutan sa Dios. Matod pa sa bersikulo nga atong gibasa, gikasilagan sa Ginoo ang mga bakakon. Tanan kuno nga bakakon gikasilagan sa Dios. Bakakon nga dili Kristohanon, bakakon nga Kristohanon, kasilagan na sa Dios. Mao na nga sa kinabuhing Kristohanon kinahanglan nga ang bakak wala na iluna sa atong kinabuhi. Na may bakak ginagmay na lang. Sa 100 ka istorya, 5 na lang bakak. Dili kay sa 100 ka istorya sa tinuod. Na mga tao nga nanak di nakatuuhan. Kanamit ang istorya nimo puro na bakak, yung saray tinuod. Ang tinuod nimo istorya di natuuhan. Day istorya nga kauban la papa sa Bible School. Pwedeng pastor to siya pero bugoy-bugoy ba, maro-maro. Iyang iagi pasiaw, iyang bakak. Ginuangan niya iyang makauban. Nangaligo sa dagat, palumos-lumos siya, gitabang sa mga kauban. Yang ay man siya mulangoy, katawa rin siya papungan. Nadugay, gigibikugan man siya. Singit siya tabang, wala yung tabang. Patay. Kinana ang mahitabo, basta kay ang tao, magkinabuhi kaya mong makakon. Bisang pag nangalagad na sa Ginoo. Imbes kaluyan ka sa imong makauban, di na maluoy. Niya tinuod naman di ay. No? Wala, mas maayo, 5 ray baka, 95 ang tinuod. Di ko tamayon nga, ako gusto, di ko mamakat, di ko tanan pwede mo sulti. Nga naman, sa iyong pagsulti na, nagkapamakak na ka. Nanay 5. So 100. Masarap na, no? Pero mas maayo nga, maningkamot mo. Kay matod pa, gikasilagan sa Ginoo ang mga bakakon. Apan gikahimot ang matinud-anon. Kung magsulti ka sa tinuod, ang Diyos ay malipay sa imong kinabuhi. Ang pulong kasila, nagpasabot kini siya kapungot o kasuko. Kaya ang Diyos pa masilag sa ato pa. Pulong ka rin masilag siya nako. Ano ito? Nabot ko sa anak, napungot siya o nasuko. Kinigod nga termino, imo ni siya nga madunggan sa mga dapit nga laklom o sinultihan o sa Biblia. Pero din sa tua, huwag kayo na ito nagamita. Nagamit, nasilag ito na ito na. Muna magkagabalak. No? Ang kuhan ka diha nga, napungot o nasuko. Kani-kaning pungot, huwag kayo nagamita na ito. Ato ang suko lang. Kini pong kahimuot, nagpasabot siya kalipay. Na di ta gusto sa kasilag, di ta gusto sa kapungot o kasuko sa Dios, kundi lang atong gusto kahimuot sa Dios o kalipay niya. O kung malipay siya sa imong kinabuhi, magkapaton ka kusog. Kay matol pa sa awit nga, the joy of the Lord is my strength. Ang kalipay kuno sa Ginoo, maoy akong kusog. Kung malipay ang Dios sa imong kinabuhi, makapaton ka kanunay o kusog.
lig-on ka, niya tungod na makalahutay ka sa pagpangalagad, bisan pa kung dunay dagkong mga problema, dagkong mga pagsulay sa kinabuhi. Ang mga tao may kasilagan sa Ginoo, una, kining mga bakakon. Bakakon. Matod pa sa Salmo 5:6, gilaglag mo ang mga bakakon, gisalikway mo ang mga bangis o limpungan. Niini nga mga bersikulo, suporta ni sa gisulti sa Panultihon 12:22. Pero ang nag-una ani nga nasulat kining sa Salmo 5:6. Nga naman, ang Salmo nasulat ni sa panahon ni Haring David. Ang Panultihon na sulat kini sa panahon na sa anak ni David nga mao si Haring Solomon. Ug matod pa ni King Solomon nga gikasilagan gyud sa Ginoo ang bakakon. Ug matod pa sa iyang amahan, gisalikway mo. Ingon rin, gilaglag mo ang mga bakakon. Gisulti gyud ni David na ang Dios mo'y nagpatay, naglaglag sa mga bakakon. Nga naman, kaya ang Ginoo napungot kanila. Naligot-got o nasilag kanila. Mao na nga sa atong kinabuhi, kinahanglan nga ang bakak di na nato hatagag luna sa itong kinabuhi. Kinahanglan mahimo ta nga matinud-anon. Ikaduha, nga tao nga kasilagan sa Ginoo mao ang naghuna-huna o daotan. Nalito siya ka maghuna-hunag daotan, kasilagan ka sa Ginoo. Masa nga huna-huna daotan, magplano manulis, manawat, bitaw, magplano ka nga gusto nimo ipaaway ang mga tao. Kung nakikita ko huna-huna daotan, usa pa, daghang man klase sa huna-huna nga daotan nga ang Ginoo di gyud malipay. Ug matod pa sa Panultihon 11:20. Panultihon 11:20 gingon, nasilag ang Ginoo sa mga naghuna-huna lag daotan, apan nalipay siya sa nagkuha sa mataron. Nasilag gyud ang Ginoo sa mga tao nga sige lang gahuna-huna og daotan. Wala astong kinabuhi kinahanglan ka ng mga huna-huna nga di maayo ato na nang isalikway. Aron nga dili masilag ang Dios sa itong kinabuhi. Kaya kung ang Dios ay masilag, kaalautan, kalaglagan, kapildihan, ang dangatan sa mga katawan. Di ta gusto na. Muna nga, isalikway na ang huna-huna na daotan. Ikatulo, tanang nagbuhat sa sala. Tanang nga nagbuhat sa sala, mao ni ang mga tao nga kasuk-an yun sa Ginoo, gikasilagan sa Ginoo. Gipadayag 21:8. Apan ang mga talawan, ang wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makikhilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, o ang tanang bakakon, itambog kayod sa linaw nga kalayo o asupri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Tanan nga nagbuhat og sala, di pa gani ni kumplito, ning giskutan dinhi. Pero tanan nga matang sa sala, kini gikaligot-gutan gyud sa Dios. Gikapungtan sa Dios. Mao kana nga ang mga tawo Kristiyano kinahanglan maglikay na sa bisan unsang matang sa sala. Nani giskutan dinhi nga bisan ang mga talawan. Kisa ni matawong talawan sa pagtuo. Kanto matawong gikaulaw ang Ginoo. Mingon ang Ginoo nga kung ninyo ko ikaulaw, di mo maangkon ako. Di mo na ko ang punon sa langit. Gusto ba kag dili ang punon sa Ginoo? Dili. Gusto tang ang punon. Mo na nga ayaw ikaulaw nga ikaw Kristohanon. Kinahanglan mapagarbuhon ta. Dunay awit nga ang uban kuno garbo sa ilang sakyanan, pero kita angay magpasigarbo sa atong Ginoo. Atong angkunon nga kita Kristohanon, ug dili ta magtalaw-talaw sa pagpangalagad, kay bisan day kining talawan sa pagpangalagad giisip nga nakasala atubangan sa Ginoo. Ug ang Dios dili malipay niya. Sa mga bersikulo gisgutan nga ang mga
wala magtuo katong di mo tuo sa pulong sa Ginoo, giisip gyapon nga nakasala. Manang kinahanglan gyud mo tuo ta sa pulong sa Dios. Dayon ang mga malaway katong sige nang hunahunag mga binuang, mga binastos, di gyapon to kahimutan sa Ginoo. Ang mga mamumuno kay mo patay sa sikatawo, di gyapon kahimutan sa Ginoo. Mga makigilawason, mga salamangkiro, sa salamangkiro, mga naggagamit, nagpractice sa gahom sa kangit-ngit, magic. Wala kay mo sa Ginoo. Ang uban na ilang gamiton nga mugamit sila manika, garing, kuhang dagom, tusulokon, ubasa ko na tusulukan, o puti mo sakit. Gagamit na siya sa gahom sa kangit-ngit. Wala na kay mo sa Ginoo. Gikasilaga na sa Ginoo. Kung ang Ginoo ganit masilag, dili ka mo uswa. Tanawa tumataw na gamit ang magic. Perting luuyan. Bisa gani pagpalit o bugas, di ka palit. Nga naman, tunglo ang nadawat nila gikan sa Diyos. Bisa pa, magdawat sila 5,000 kada trabaho, 20,000 kada trabaho, dali na kaya pumahuro. Muna resulta. Muna nga mas maayo yun nga likayan kining mga buhat sa sala kay ang Dios wala man malipay niini. Og niini nga mga bersikulo sa gipanayag 21:8 gibalik pagsulti, giapil ang pagsimbag Dios. Kinahanglan gid nga ang atong simbahon ang Dios ra. Usahay ra ba mahimong Dios kining cellphone? Kaya mga tao mas dakong panahon sa cellphone kaysa pag-ampo. TikTok na ang babae, kayo mo sayo. Ano? Sikiri. Toon ang takwana, hindi mo sayo. Pero kung na kay panahon na, gahinig yung panahon, labaw ang Ginoo. Unahan yun ang Diyos. Naman tayo cellphone, ang uban kayo tagduha. Ang buha ganit, tulo na. Ano man, may ipong pa ta. Pero atong Biblia, sarap ko buok. Na tag 500, mahalan pa ta. Cellphone, tag 15,000, bartuhan na ta. Noon, ayaw yung kalimot, pagbutang sa inyong cellphone, ang app ng Bible. Para bisag-asa ka napita, makabasa ka Biblia. Pero mas mayo magbasa ka, lagi kay Biblia. Kay panahon nga mo burn out, magamit yun ang Biblia. Wakay load, wakay kaning battery, lobat ka, ang Biblia, mabasa yun. Ay, nagpaulan niya. Kaya maulanan, na po nakabasa. Nagbuba na po siya. Na, kung ang Diyos masilag o masuko, iyang ipakanaog ang silot sa mga makasala sama sa linog. Kini na yung linog, silot na sa Diyos. Ayaw pag-ingon na akan ang linog, natural na siya, mana siya lihok sa kinaiyahan, silot ni sa Diyos, matod pa sa Biblia. Kung magbasa tag Biblia, makaingon ta, wala na, silutan ng giling napita. Nga naman, maka sulti makasi mo kagalingon nga tungod ni sa sala sa mga tao. Ipakanaog sa Diyos ang iyang silot kung siya ang masuko. O una ni ana sa atong iskutan karon linog. Kisa may naka-experience sa linog ng kanang kusog-kusog. Ako, ka-experience ko katong paglinog sa buhol, dito mo og Cebu. Yung kanang buhol og Cebu, doon naman na. Ang buhol og Cebu, mabiyahin mo na siya og usalang ka oras. 45 minutes gani ang uban. Basta kay gikan kang Cebu City, padulong sa Tubigon, Bohol. At bang nakainak? 45 minutos abot na ka. Kaya di pa malangan ka na inig. Di pa malangan ang inignaog ni mo sa barko inig sakay. Bisag 30 minutos abot na. Oh. Hinana ka dola. Paglinom sa Bohol, apil ang Cebu. Kini di matunong ka sa linog nga dool. Ang linog di ang
Mura kagi kuan ba tantan. Pero tuwa ka sa layo ang linog ana na layo naman ka. Katong adlaw paglinog sa Bohol dito kog Cebu. Sakay ko og biher ban gikan sa Cebu City padulong sa Toledo kay pagkahapon ako schedule San Carlos City naman ko. Karon pag sakay na ko ban na dito pagikos kinatungyan kinaulahian uyog bitaw kalit lumbag panagan ang mga ambak ang mga tao sa bag niya kay dire sa akong luyo diha may babae nga nay bata minsan naog na no ako nauna di na mo no kay terminal naman pero nahulog na itong mga simento nga gipang decoration kita na ibabaw nahulog na dayon ingon siya dong dala akong bata dong magkinausay ikaw rin bahala anak akong idala yung anak dagan ako dito sa ngita big lugar na kanamang safety pag abot na mo dito sa kasada namin gaana-ana ng yapon kani kong mga sik nagtingin-tingin pinahalo ka ako kong tuhod kung man naglinog gapurog ng yapon tungod sa kahadlok kanilang wanang paglinog sa Davao ang mga tao dito perteng lisanga nakasabot ko sa ilang gibati nga naman nag-experience ng puko sa mga kahintang. Pero ang mga taga-Bohol akong ipangutana, ang linog kuno nila sa sentro kay doon man sila. Ang linog lang, ana din ana pa gyud. Betahan ko na. Pero ingon sila salamat sa Ginoo kay pangusra o mga samad ginagmay. Piang lang ginagmay ang amo na sinabi. Dili pareha sa ubang dapit nga gilubong gyud nga buhi. Inana kining linog matod pa sa ikaduhang Samuel 22:8. Giskutan din nga kining linog silot ni sa Dios. Gingon, nauyog o natayog ang kalibutan. Migurog o gikusukuso sa linog ang mga sukaranan sa kalangitan kay nasuko man siya. Suko Ginoo. Ayaw pasok ang Dios para dili kaniya uyugon. Kay uyugon ka, malisang-lisang ka. Upag-upagan ka. Ganing bata, ganing magkurata, ingnom na magsiging-siging kay upag-upagan mo na. Manang sa atong kinabuhi, kinanglan nga, di kita magpabadlong sa Ginoo. Kaya kinina yung mga linog, mga talagman, silot ni sa Diyos, kastigo ni sa Diyos. Ikaduha, bagyo. Sabi na ako kining bagyo, natural na gyapon eh. Binabugway bagyo sa Biblia na aday gyapon bagyo ato mabasa sa panultihon gisulti ni Haring Solomon panultihon kon Proverbio 3:25 ayaw kabalaka sa kalit nga mga katalagman nga sama sa bagyo o dagat ngadto sa mga dautan dili di kuno tangay mabalaka bahin ana mga katalagman nakalit mo dangat sa madautan sama sa bagyo. Ang dautan doon ay gyapon mo ay ipamtangan sa Dios ana. Muna ka din puyo, maapil ka, maangin lang ka ba? Muna matandugan lang ka. Pareha sa bagyong Odette. Ang bagyong Odette, dako kay kadaot nga nitabo dili sa Pilipinas nga naman. Naigo niya ang Surigao, Siargao, Dinagat, Bohol, Cebu, Leyte, Southern Leyte, Iloilo, Negros Oriental, Occidental, ug daghang pangkapit. Palawan, apil. Cebu naman ang apil. Apil ang among balay dito sa Cebu na nanglupa na ato. Bisag dili ko kahilakon ato higayon na nakatulo akong luha. Kay gasto yan ay magpa ato kagbalik. Akong ipato si Remark dito. Ikaw mak, ato dito mak kay tu ako motor dito. Nga kuha na atop sa'yo pag sakas ko ato. Kung ato dito mak, moto ato siya. Padala na mo plete, gasto kuha. Salamat sa Ginoo natagpo ra po ang pahinanglan. Nga naman, ganito yung mga bagyo dili ka apilon anak.
Ang apilon anak katurang nagbuhat sa kadautan. Pero na may makatalagman karon sama sa linog bagyo. Tungkol kay sa atong panahon karon labihang daghana ang makatawhan nga nagkinabuhi sa kasalanan. Unya ang mga tao murabag uyon-uyon na lang. Pareha panalitan aning mga LGBT. Uyon-uyonan lang sa mga tao. Naturalan na. Bisang nga lalaki nga magbinabayi, ino ma'am, palit ka ma'am, gwapo. Ano yan ka ni ma'am? Ino na ma'am, itong laki tinood. Babae lang siya porma, pero lalaki gid siya tanawon. Sa iyang tibok na lawas. Inaanak na usahay ka. Bisag laki na sister. O babae po, ino, brother, bali-bali na ba? So kung ginawa na. Muna hinungdan nga nga, doon ay mga katalagpan sama sa bagyo. Ingan po, babaha kay ni Moses. Ano na ako po? Hantod nga, magara po noon. Pero ako sa namatay mga parinting nana, kung laki ako yung kuya ko, bayi at tihon yun ako. Para nga, ma-remind sila sa ilang hunahuna nga, babae din sila, lalaki din sila. Kaya Panginoon, kuya, babae, Panginoon, kuya, apil ang ginamasuko ni mo. Kinahanglan nga, atong yung barugan ang atong pagka-Kristohanon. Ayaw kabalaka sa kalit nga mga katalagman nga sama sa bagyo, mudangat ngadto sa mga dautan. Ang dautan yun ay may silutan sa bagyo. Dinhi sa Pilipinas, sige ni bagyo. Nga naman, ang mga tao din ay gahi kayo. Paghungan o bagyo, pasunatan ay budots. Huwag yung nagpasalamat sa Ginoo. Ginoo, salamat nga luwas mi. Buhi rami ang marang balay na guba. Silpi na yung pagbalik sa signal. Ikaw ay ayaw. Walang sige bagyo. No? Katong Yolanda, daghanang patay. Katong bagyong Pablo, daghang patay. Bagyong Undoy, daghang patay. Nga naman, gisilutan ang katawhan. Katong bagyong Undoy, signal number 1 ra. Pero puyugan o buhawin. Nga naman, daghan rin dito sa ilan rin dapat daghan mga tao nga makasasala. Diya ganito yung istorya, bagyo yan, panalimot ko sa ngalan sa bagyo. Ang mga tao dito, way matasan, way kaluoy, bisa sa tigulang. Nangayog tubig ang tigulang, giingnan nga, hanay tubig ang kanan, manin na. Hugaw, bitagag na o. Ang tigulang yung taon, nihilak. After ng pila ka bulan, ikaw bitaw sila ang bagyo, ang bagyo, signal number 1 na. Bundakan ang buhawi. Katong mga tao, itong iga-iga, patay ka naman. Apil itong mga tao na way labot. Napot ito sila ilang mga salako. Hinimo, binuhatan, napil sila nakamatay. Pero kung ikaw matarong, dili ka, mabala ka, bahin anak. Wa na ko na balaka sa pumalay sa Cebu. Nga naman, nato pa naman. Salamat sa Ginoo. Ikatulo, nga pagpahamtang sa Dios sa iyang kapumot o kasuko, kining sunog. Sunog. Isaias 9:19 gingon, kay nasuko man ang Ginoo nga labing kamhanan, nasunog ang yuta og nahimong sugnod sa kalayo ang katawhan, walay muluwas sa iyang isikatawo. Tungod ay sa kasuko sa Ginoo, nga labing kamhanan, iyang sunugon ang yuta. Sa tutuiga 2019, itong gisunog ang Australia. Pila ka dapit ito, pila ka libo ka hektarya ang nasunog. Nga naman, Australia, sunog man. Ang Amerika, gisunog po. Nga naman,
kining mga dagkong nasod tuwa dito ka ulo ang Ginoo. Droga dito ka una. Mga kahilayan naguna, mga bisyo. Nagani mga dapit nga di ka paligoon sa beach kung di ka magubok. Tiyaw mo na. Okay na nila. Oh. Muna nga dagko silang silot. Muning sama sa sunog. Ingon rin, kaya nasuko man ang Ginoo nga labing gamhanan, nasunog ang yuta o nahimong suknod sa kalayo ang katawhan. Isuknod ang mga tao. Pero kung matarong ka, bisa pagdunay kalayo, di ka masunog. Sama kang Sadrak, Mesa o Abednego. Basta kay wa kay sala, pero na kay sala, apil ka dito, pakod ka. Suknod. Kaning pulong nga suknod, sa ito mamusika ka. Apil. May mo kang uling. Makrimit. Nga naman, kung ang Ginoo masuko, walay makapalong sa iyang kapuno. Pero kung ang Diyos malipay, walay makapugong sa iyang kaluoy, sa iyang panalangin, sa iyang pagpangga, sa iyang pag-atiman, sa iyong kinabuhi. Muna nga, lipayo nato kanunay ang Diyos. Kinanglan nga, ang mga di maayo, ato nang isalikway. Ikaw pa, nga pagpamtang sa Ginoo sa iyang kasuko, mao kining gubat. Dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, nakasinati natag daghang mga gubat. Daghan ang gubat. Sa wapat sa matao, doon na daang gubat sa Pilipinas. Sama sa gubat sa hapon. Gubat batok sa mga katsila. Ngani ang katsila nag-ulipo na to sulod sa pila ka mga tuig. Pila ka tuig? 300? 333? Ha? Bugaya, no? Mura man og tulo ka lolo nito 100 edad. Iya. Kuha na po, lain na po lolo 100 edad. Penting taas sa panahon. Luoy kaya mga Pilipino itong panahon na. Ginaw-daog, motong panahon nga, ngingon nila kinansila nga pag-disiplina, bunalan ka o. Ha? Oh, 25 ka bunal. Niya, ikog sa pagi. Bunal mo. 25 ka bunal. Di lalim. Nga naman nga, nahitabo ko na kay naiskutan rin sa Biblia nga basta ang tao magbuhat sa sala, doon ay silot. Usahan na kining gubat. Maghuhukom 2:14. Ang Ginoo nasuko pag-ayo sa Israel o mitugot nga sulungon o tulison sila sa makaaway. Gitugutan niya ang tanang kaaway sa pagbuntog kanila busa ang mga Israelita wala na makapanalipod sa ilang kaugalingon. Kini na yung gubat, gitugot na sa Ginoo kasabot para pagpahinumdum sa mga tao na kung wala ang Ginoo nga motabang nimo, wala kay mahimo. Busa angay nga magbinutan yun ang katawan. Pero ang tao kung uswag na, malimot na kinahinay sa Ginoo. Sa di pagayo, wapa kay kwarta, sige ampo, maghilak pa. Luhod-luhod yung Ginoo. Lord, latagi kong bisikleta para di na ko kapuyog lakaw. Na kay bisikleta, lipay na kayo. Ngayon kong motor, Ginoo, latagi kong motor, hilak yan mo kampo. Nanay motor, ngayon motor. Ginoo, latagi kong motor. Adi na maghilak mag-ampo na naman. Tahan ako. Hantod na, malimot na. Kunang kinanglan sa itong kinabuhi, kung unsa ka sa us pa ka, ubos pa ka, panahon na may uswag na ka, inana niya po ka. Nga kung unsa ka kadasiga sa pagpangalagad, i-maintain ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Sama ni David, sa sinugdanan, pertempopriha, magbalantay lang ka karnero. Hantod na himo siyang bayani sa Israel, na himo siyang bantugan. Sa diha nga iya nabuntog ang higante nga si Goliath, pero wa gyud siya mohundang sa iya debosyon sa Ginoo, sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Hantod nga nahimo na gyud siyang hari. Og sa iya nahimo na siyang hari,
siya na misinggit sa mga tao, simbaha, pasalamati ang Ginoo. Kinalay na nata nga ang atong kinabuhi di gyud nato ibalik sa kalibutanon nga mga kalihukan, kundi i-focus gyapon nato sa atong tinud-anay nga pagpangalagad sa Ginoo. Ang mga tao nga gikaymutan sa Ginoo, mo na po nato hisgutan. Katong matong ganiha ang mga tao nga gikaligot-gutan. Moto siya og sa papa, moto kita bad news. Ato na punta sa good news. Maayo nga balita, maayo nga resulta sa mga tao nga gikaymutan sa Ginoo. Ang mga tao gikaymutan sa Ginoo mo kining mga tao nga matinud-anon. Atos na sa mga tao nga gikaymutan, matinud-anon nga mga tao. Panultihon atong key verse na to, atong teksto karon. Panultihon 12:22 gikasilagan sa Ginoo ang mabakakon apan gikaymot-an niya ang mga matinud-anon. Napala ko pangita na bersikulo bahin sa matinud-anon, wa ko'y nakitaan. Kung nauna malangan ko, mao lang gyapon atong gamiton ng bersikulo. Gikaymot-an niya ang matinud-anon. Mao nang kinahanglan sa taong Kristohanon mahimo na ta matinud-anon. Pero nagani mga sitwasyon nga ang pagkamatinud-anon makadaot, ikaw lang po mo kamao mo lupag. Maglupag na ba? No? Kaya na dihe tao gigukod. Gukod og sundan pa. Hintago sa imong balay. Ang kadalag sundan, namutanan nimo. Kita ka tao dagan ron, dili mo to padulong. Mayon ka nga naman. Usa di sala to. Ang katotohanan, lagot ko to batik kay naong. Mo kay naong. Kumot kay kumot tanaw. Ako to pati yun. O kung sa pakisa lang iinahin mo ba? Mayon ka nga. Di kami ngalog na. Di ka tago. Kaya matinunanon kayo ka. Gamita po imong kaalam. Kaalam naggikan sa Ginoo. Kinahanglan nga mayon ka Ginoo ko sa ilo ani ko. Sa una-una ba? Di ko mutugan ani. Kay mutugan ko mura ko ako'y ganto tukmon niya nga patian ito na nagatago dili sa kong kinit. No? Ang pagkamatinuan kana ba sa tanang istorya nga pasakay di lang makadaot nimo siyempre si katao sulti tinuod. Pero kani kung ang imong paglimod makatabang, mas may mo kung buhaton. Depende na siya sa sitwasyon. Pero kana bisag pasiaw po na binuang nana di na siya maayo. Pero sa kung ingon ganiha, ng katong alagad sa Ginoo, perti ka putputon, magpa lumos-lumos siya, sige, nanitabangon na, magkatawa ra, pagay katulong higayon, tinuod naman na lumos na. Hindi lagi malipan ang Diyos sa matang nana. Wa na yung tapang. Anak na sila yung tapang anak, wa na yung kaginawa. Wa na yung mulihok. Gamahay na sila. Muna yung leksyon diha. Muna kinanglan nga, ang tao mahimo, matinud-anon. Sunod. Ang ikaymot-an sa Ginoo, mao ang mga matarong. Kinanglan yun mahimot ang matarong. Salmo 11:7. Matarong ang Ginoo, malipay siya sa mga buhat nga matarong. O ang nagbuhat nini magpabilin diha sa iyang presensya. Kung magbuhat mo kang matarong, kahimutan ka sa Dios o magpabilin ka sa iyang presensya. O saan na magpabilin siya presensya? Naa kanunay ang presensya sa Ginoo doon nimo. Diin gani ang presensya sa Ginoo dunay kadaugan, dunay panalangin, dunay proteksyon. Iiway ka sa mga kadaugan. Mo nang atog yung buhaton kanunay ang buhat nga matarong. Matarong tao sa pagpanulti, matarong tao sa pagbuhat, o matarong tao sa paghuna-huna. Nga, bahalag ang mga tao, hukman ka kay kinigaw na sa tao, di man mo maibaw at matarong na siya. Naay mga tao na mayuhon kay naog, muna kontrabida. Tanawa sa salida, sa una ang kontrabida, Pakito Diaz man, Romy Diaz, ito mabunguton ba? Karon sa bagong panahon ron, ang kontrabida, mga gwapo na.
Guido Manzano. No, isa pa na kontrabida ng mga wapo. Sila, sa pa nakatay si Garcia, nahinom siya kontrabida. Nana ba? Inala po sa kinabuhi sa realidad. Nga bisan ang gwapo, mahimong kontrabida. Muna nga di ka kayo, matanong binituhan, okay, gwapo kayo na ay kumpiyansa. Ang Diyos rin nasayo kung kinsay matarong. Muna kinanglan nga sa imong kinabuhi at tubangan sa Diyos, yan ang kang giisip ng matarong. O mamatarong ka sa diya nga, mga ipasaylo sa imong sala, o di nakamubalik sa daan ng kinabuhi. Malipay ang Ginoo sa nagbuhat og matarong. O kung magbuhat ka sa matarong, magpabilin ka diha sa iyang presensya. Banan ka kanunay sa Ginoo. O mingon si David, nga Ginoo mo iya magbalantay, walay nakulang kaniya. Gisangkap sa Ginoo, giprovide sa Ginoo ang tanan. Kung magkinaboy na tayo sa pagkamatarong, di yun ay tapasagdan sa Ginoo. Ang Ginoo, motabang sa imong kinabuhi. Pareha karon sa atong panahon nga doon ay pandemic. Nya doon nabagyuha pag yun ang Visayas. Number 1 ko nga naglisod. Nga naman, ang akong mga membro, di naman kahalat. Saan yung paghalag, wala balay, wala ato. Ilang kwarta, apil lang yung lupat. Goal ko. Nga naman, gabayan mo ko sa Cebu, 2 estasyonan. 20 mil sa DYWS, 12 mil sa DYCM, sa direpon sa Pagadian, imbis 6 mil ra, naimo ng 12 mil kapin, napasa Davao, 6 mil. Problema ko. Pero basta kay, isipon ka sa ginong matarong, tagbuon ang imong kikinahanglan. Di usa lang ka tao. Wa ko magdahom gamiton sa Ginoo, mihalad og 40 mil kapin. Agbo. So di ka mag Ginoo gamitan ako na sa sunod ayaw. Ang Ginoo ray bahala. Ginoo ray bahala kay kung lilit ka tumo. Kuan po to. Dili na tanang panahon. Na-experience na ko na. Sa una, o di ko kabayad sa PLDT sa una, sa 10 mil na akong nautang, kasuhan ko nila. Gool kay ko kay, kung ako tayo kabayad ng abogado, ito panahon na. Bisag karoon gani, di ba? Magligay gapit ang kaso. Pero, atong panahon na, diha pag-iikap sa Ginoo. Sa nina, pwede pobriha. Paghalad niya sa iyong sobringan ako, sabi na ko tinagpaintira. Pag-ihap na ko, sa balay nga akong gisakaan, puro magtagsang libo. Inabot o 41. Sobra pa. Inana, buhaton si Ginoo sa mga tao nga iyang, gikaimutan kay na kinabuhi sa pagkamatarong. Di man ta perfecto. Pero kung masipit ang mga ang kita pasaylo, para isipon ka kanunay sa Diyos nga matarong. Kaya kung di ka magtinarong, mulayo ang presensya sa Ginoo, mulayo usab ang iyang panalangin. Mulayo usab ang iyang milagro sa imong kinabuhi. Ikatulo, nga tao gikimutan sa Ginoo, mao ang may pagtuo. May pagtuo. Basta natay pagtuo, kahimutan ta sa Dios. Gingon diri, Hebrehanon 11:2, gingon, pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Basta may pagtuo ta sa Dios, kahimutan ta sa Dios. Muna kinahanglan nga pabilin ta nga may pagtuo, may pagsalig sa Dios. Kana bang bisag wala ka, motuo ka nga ang Ginoo makahimo sa pagpanalangin. O motuo ko ka siyang pulong ako, imo nang buhaton ang Dios malipay nimo. Sa una gihapon sa akong experience sa akong pagbiyahe, kasugod man ko nga lisod. Pagpuli na ko ni Papa pagwali sa radyo, pumiro na kayo kong nindot ni. Daghang mahalag, kukin ni. Pero pumiro na dito. Pag-abtan ng mga 3 na bulan, 4, 5, panuso sa katuig, ang iyang mga membro na miya. Nga naman, lahi-lahi mag-style ng mag-uwali.
Maayo mas papang pakatawa. Di man ko na ko kamo pakatawa. Practice ko pakatawa ni. So usaha ko practice ko ano ba angay? Di ko angayan ko pakatawa kay ingon tawong classmate sa una. Dili man pang action star mo. No? Dili man na pang comedy. Unsa man day? Pang love story mo na. Love story mo eh. Kulang lang height. Asa na ta? May pagtuo. Pinagi sa pagtuo ang mga tao sa kanang panahon, gi kahimutan sa Dios. Kinahanglan yung mutuo ta para nga kahimutan ta sa atong Ginoo. Sunod ang mutuman sa sugo. Basta mutuman ta sa sugo sa Ginoo, ang Ginoo malipay gyud sa atong kinabuhi. Deuteronomio 12:28. Tumanan ninyo kining mga sugo nga kung gihatag kaninyo aron kamo ug ang inyong makaliwat magmosuagon hangtod-sangtod kay makapahimuot man kini sa Ginoo nga inyong Dios. Malipay ang Dios basta kay mutuman ta sa iyong sugo. Nga tungod niini, gingon diri, iya kang himuon nga mauswagon hangtod-sangtod. Doon ay kikauswagan, kay pasinati sa Dios sa mga katawan nga iyang ikahimutan. Basta kay mutuman nanta sa sugo sa Ginoo. Kung ang Dios mahimuot o malipay sa iyang katawhan, iyang ipakanaog ang iyang kaayos sa mga katawhan. Sama sa panalangin o taas nga kinabuhi. Panalangin o taas nga kinabuhi. Lucas 18:30. Pagkadawat og daghang pang mga panalangin niining panahona o kinabuhing dayon sa umaabot nga panahon. Basta kuno ikaw kahimutan sa Ginoo, makadawat ka og daghang pang mga panalangin niining panahona o kinabuhing dayon sa umaabot nga panahon. Ngunit nakanindot kung ikaw na sa Ginoo matinud-anon kaniya niya, gikimutan ka sa Ginoo, daghang pang panalangin maabot sa imong kinabuhi. Niining atong panahon karon bisan pag dunay COVID-19, bisan pag nag-upgrade ang COVID sa atong panahon, dunay kita pag-upgrade sa virus. Pero kung ikaw na sa Ginoo, i-upgrade niya ang iyang pagkamaayos sa imong kinabuhi. Ang kaalam, ang panalangin, ang proteksyon, i-upgrade na sa Ginoo. Kaya sa pag i-upgrade nila virus, ang magkatawhan ng mga lagad sa Dios. Basta nagpahimuot lang ka sa Ginoo, nagpalipay kaniya, dili kaniya pasagda. Makadawat o daghang pang mga panalangin nining panahon na o kinabuhing dayon sa o maabot nga panahon. Gusto ta sa kinabuhing dayon. Manipasalig sa Ginoo. Makaangkon ta sa kinabuhi nga walay katapusan. O inigbalik sa Ginoo, walang panahon na banhaw na ang mga nangamatay na nagtuo sa Ginoo. Dahil ang mga tao nga wala nang namatay ng panahon na dalho na sa Ginoo. Muna tingaling nyo sila nga mahimong sumpi. Bangon kung patay. Nga, ang ilang interpretasyon anak na katuko na ng pabaksin mahimong sumpi. O mabot ko ng panahon na mahimong sumpi. Kaya nakita ko na ng Nostradamus sa iyong prediksyon. Pero nagbasa ka sa Biblia, di ka maghandlok anak. Di ka mabalaka ka naman. Klaro kayo, naniskutan din nga, banguno na sila. Katong nangalagad sa Ginoo. Makaangkon ta sa kinabuhi nga walay katapusan. Sunod, ayuhon ang sakit. Basta kay na ka sa Ginoo, ayuhon ang sakit. Exodo 23:25. Simbahan ako ninyo nga inyong Dios, ug hatagan ko kamong pagkaon ug tubig, ug ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Nindot kayo ang atong Ginoo.
Simba lang kaniya, matinud-anon kaniya niya, iya kang hatagan sa imong gikinahanglan. Pagkaon ng tubig, number 1, yan ang ihatag. Sunod, para palit cellphone. Sunod, para palit uglod. No? Bayad kuryente, bayad sa uban pang mga gastuhanan, auto, motor, o uban pang mga utang. Mabayaran na siya basta kay musimba lang ta si Ginoo ang Diyos. Hatagan tag pagkaon og tubig ug ayuhon ang tanan nga mga sakit. Wala di ta mahadlok sa mga sakit. O sipon ubo. Gabi dalain akong ginawa. Una-una. Falta man ang buwan ni ako by value. Mura man. Kapoy akong pusok ba? Lawas. Mura pamaulan. Pero salamat sa Ginoo nga siya moayo sa mga sakit. Iyang putang tagay panalangin, makapalit kag tambal. Depende man na nimo. Na mga tao, ngayon sila kami, pastor, wala na may tambal-tambal. Ang pura ayaw na. Wala na may nananalana. Ay noon. Iway gasto, ang pura God. Kung na kayo gasto, palit na po tambal. Kaya ang bugiro kayo, anak siya. Kami, di na may nananalana. Wala na may tambal-tambal. Ang puka ayaw na. Diabetes. Ang puan. Ayo. Pasalamat sa Ginoo. Ako, si Kuhan, pasalamat ko. Wala ko may tambal ron. Balik kita diabetes, patay. Hindi na po, oy, kaya po ko anak kay lahir na matas kong panahon ko doon. Atong kinaon, chemical na. Kinanglan po na itong lawas. So, tambal ko nga para sa Kuhan. Yang kailang magibalik o play sa radyo. Ako si Kuhan, agitiksan sa kumang bro. Di mamukuhan, di mapansin automatic, sino basahon itong adik maayo, gitawagan niya. Gina niya, ayan na ibalik-balik yung play na iyang testimony. Ginugay rin namatay at pamiging tuig. Ang Ginoo maayo. Pero na kayo sakit nga, nang ginamitinan sa imong lawas, panid ilang. Sik ba sige? Pero ako naman ko maintenance para high blood. Pwede ko mag-inom ka na adlaw. Ako ng BP, singing BP. Tanong ako, normal, di ko inom. Pamaksong saka, inom. Ano ba? Inalagamito ng atong kaalam na hinatag sa Ginoo. Ang Ginoo mo ayo. Labi na kung sige ka, nagpahimuot sa Diyos. Aron kahimot-an kita sa Dios, kinahanglan nga likaya nato ang mga kasalanan o atong ipabato sa Dios ang atong kinabuhi. Likaya na yun ang sala. Unya ipabago ang inyong kinabuhi. Ayaw pag yun nga magbago ko. Alam ito mayon nga magbago ka, ayaw na. Daghang mga tao nagbago ako nakita, na-experience ang karon ako magkuhan nga, ay undan ko balik may mga laki. Yung bago-bago lang mo, di ka kabago. Ang imong baton, ipabago sa Ginoo ang imong ginagawa. Surrender niya. Mayon ka, Ginoo, bago ko. O ang Diyos makahimo pagbago sa imong ginagawa. Roma 12:2 kiingon, ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ng ining panahon na. Ipabago hinoon sa Diyos ang inyong kaugalingon. Pinagi sa pagbago sa inyong pangunahuna. Aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo higpit o makapahimuot kani. Ipabago kita ang imong kinabuhi sa Ginoo. Kung ikaw ra magbago, naiyawa manintal. Kita mataw gusto mo kita tanong. Gusto kita na mabago ta. Pero luya ta. Muna kung sa imong buhaton, surrender sa Ginoo. Ipabago imong kinabuhi. Huwag siya mo tabang sa pagbago kanimo. Hatagan kanimo sa labutan. Ang imong kaalam niya dugangan kung kanunay ka magtuon siyang pulong.
Hangtod ka makapamalandong na ka. Mo ni angay nga buhaton ako. Ang maayo na gyud ug di na ang mga di maayo. Ug ni anang panahon na maangko nimo ang kamaguhan. Labi na kung ang tanan imong isangat sa Dios diha sa imong mga pagampo. Nahinaut ko kini mo mensahe naghatag kalandagan sa kada usa malindog ta ug atong awiton ang awit ng uluhan dungog o himaya. Dungog himaya sa langit o sa yuta ang tanan o Diyos kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay kapaguwasan. O Diyos sa ito akong amor. Tumawag himaya. Tumawag himaya sa langit o sa yuta ang tanan o Diyos kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma. Pasalamatan sa tanang panahon. Salamat ang Diyos sa imong pulong. Salamat Ginoong Diyos ikaw maayo. Salamat ang imong gugma kini nagpabilin alang sa kinabuhi sa mga katawhan. Labi na sa mga katawhan nga nagmatinud-anon diha kanina. Magamputan sa pagtapos, amahan na mo langit noon Diyos nga balaan. Salamat Ginoong Diyos sa mga pulong nga munatun-an karon. Salamat o Diyos nga gusto ka nga kaming dili nimo kasilagan, dili nimo kapuntan, dili ka masuko ka namo. Kundi gusto ka nga malipay ka kanunay sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos nga imong kalipay kini maghatag ka namo kusog. Kusog aron nga kami makalahutay, makapadayon sa pagpangalaga. Kusog aron nga bisa pagdunay mga problema, mga pagsulay sa kinabuhi, mubarog kami nga lig-on diha sa pagpangalaga. Salamat o Dios nga imong pulong kini nagagiya sa among kinabuhi, nakahatag og kahayag sa among kinabuhi. Aron nga kami dili mo balik paglingi sa mga kangilaran nining kalibutan. Kung dili kami mo buko sa tinud-anay kayo nga pagpangalaga. O Diyos, pasaylo kami sa kumasala sa pulong sa naunag sa buhat. Huwag siya mong kasing-kasing, di ba kinin limpyo, putli, diyan siya matubangan. Pag-uha Ginoo ang mga dili maayo sa among kinabuhi. Tantanga makahugawan, himo kami nga magpatinud-anon kayo. Kung sa among pagbulag-bulag karon paday ka mag-uban, manalipod ka kanunay ka na mong tanan. Tamo ni Mes, palanog hamilit na dugo, kurala sa imong gahom, iiwais na ng dagwais makadautan.
Magbubuhay kami o Diyos sa imong dako daghang panalangin. Labi na sa makatawhan nga malipayon nga kasing-kasing nga mitamang sa imong bunuhaton. Batang tigulang lalaking babayi ang pingi ng kinabuhi sa kada usa. Luwa sa Ginoo daghang makatawhan gikan sa silangan kasadpan amihan ning man sa bagatan. Humuka ang ilang kasing-kasing ang dama. Aron sa diyan sila mawalihan, sila motuo o moalagad kanimo. Panalangin ni o Diyos ang tanan nga nagasimba kanimo, makasimbahanan sa bisan diyan nga dapit. Ang imong mga alagad o Diyos nga imong gigamit nining among panahon karon, ikaw mag-aamping kanila. Ipasinati ang imong kaayo, ang imong kaluoy, ang imong gugma, ang imong panalangin alam sa imong mga alagad. Ingon man ini nga mga iglesia o sa ako sa ministry, sa radio ministry, sa YouTube ministry, ikaw Ginoo magapanalangin. Tanan nimo mga alagad o Diyos ayaw pasagdahin. Tanan nimo makatawhan, makanagan ayaw pasagdahin. O Diyos, dalaygon ka suway katapusan, salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Praise the Lord. Sa dili patamag na manuhay, basin na dunay mga pipila karon dinhi nga dunay mga gibati, dunay balatian. Pwede ko nga makaadala sa mga pag-ampo. Iisa lang imong kamot, ayaw lang ana diha. Diha lang ka. Sige. Isa may gibati nimo? Unsay gibati nimo ngadto sa Ginoo karon? Unsay gibati sa imong lawas karon? Okay, mag-ampo ka sa Ginoo. Hallelujah. Oh Lord Jesus. Oh, hallelujah. Manining oras sa igsoon tuhoy nga ang gahom sa Ginoo. Diingon ang pulong sa Dios. Sumala sa itong ibasa karon, makahimos siya sa pag-ayo ni antong dunay balatian. Dunay balatian ang tao tungod sa mga kalapasan na atong nabuhat. Hallelujah. Samtang ikaw gaisa, samtang ikaw nag-isa sa imong kamot karon. Hallelujah. There is power in the name of Jesus. There is power sa Diyos. Ang gahom sa Diyos. Puputol! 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 Putapdang! Putapdang! Sa kayang sakit na malatian! Right in the church! There is power in the name of Jesus! There is power in the name of Jesus! Abrihin sa iyo kasi-kasi! Abrihin sa iyo pinabuhay! Abrihin ko pinabuhay na yan! Tawag ang milagro! Tawag ang milagro sa Diyos! Tawag ang tawag sa Ginoo! Church, paminaw, gialaw sa Dios ang balatian. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. Gialaw niya ang balatian para makakilala ang Diyos na atong yalagaran matinud-anon. Sumala sa mensahe karon nga atong nabatunan, atong nadawat, ipaabot sa Dios ang iyang milagro nga nimo. Hallelujah. Ang akong pangutana karon, nituo ba ka nga ang Dios gamhanan o makahimos siya karon sa pag-ayo sa imong lawas? Nituo ba ka nga ang Diyos
gamhanan. Ako mituo nga ikaw matinunanon. Ako mituo nga ang milagro, ang kaayuhan, ako maangko karon. Hallelujah. Balikod ako. Ikaw nga niya karon dinhi nga dunay balatian. O bisan doon na kay nailhan. Doon na kay nailhan. Sige. Ako mo ingon mo. Nituo ba ka nga ang Dios makahimo sa pag-ayo nimo? Kung nituo ka, kanang imong pag-isa sa imong kamot karon, ilhanan na ang isurrender ka. Ayaw limitahi ang Diyos. Hilama igsuon ang imuhang dapit nga dunay balatian. Maka-focus kini. Sa gamhanan ni mong ngalan Jesus Christ, niining oras sa karon, ani ay pipilag ka mga tao nga nag-isa sa ilang kamot, kay adraa sila'y kabaldahan sa ilang lawas. Adunay balatian, adunay ubo, adunay sipon, adunay nakabalda nga katol-katol sa lawas sa tao, adunay balatian arthritis, diabetes, adunay nakahatag o kabaldahan karon sama sa hubak ubo, balatian. Ako kang isugo nining orasa, mupahawa ka, mahiles ka sa pangalan ni Jesus nga Nazareton, in the name of Jesus. Dawatang milagro karon sa Ginoo, imo ning matagang taman. Ikaw lawas karon, ako kang gisugo sa pag-angkon, sa pagtawad, sa milagrohanong hingap kagikan sa Ginoo, in the name of Jesus. Receive in Jesus' name. In the name of Jesus. Katol sa tutonlan, kakapoy, allergic, balatian, sipon. Ako kang gisugo, kawak na kay luna, gawas, pahawa, balik sa dapit ito tinikinan, in Jesus' name. Ingna ang Diyos. Salamat Ginoo sa milagro na akong angkon karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Palakpakan na mo Diyos. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Amahan na mo galingiton. Salamat kayo niningang kabuntagon. Salamat Ginoo nga silyo ikaw sa tanan ng mga milagro, sa tanan ng kayuhan. Bisan pa sa among nailhan nga dunay balatian nga naa karon sa panimalay, imong ipadangat ipaabot karon Ginoong Dios ang imong milagrong hikap, ang imong milagrohanong kamot ipaabot nimo ngadto kanila. Salamat sa tanan nga diha karon dinhi, ang imong mga kanagan matinunanon kanunay mga akto, kanunay mga lawag sa maayong paglawas. Amo kang ibalikan sa maya kanugan ng pagpasalamat. Amo gibalik kanimo Ginoong Dios in Jesus name. Amen. Amen. Hallelujah.